RMN. Ay, hello! Kumusta ka mo? Yan sa inyong alagad si Kangin Antefon Morales and Dan. May partner sa nako diri si Randy Tayad. Kumusta ka mo tanan karon, no? Ako na kong pasultiyon, asap kita. Always say a prayer mga kaigsunan. Mga importante atong pagpanalangin. Atong pag-ampo nga to sa labang magagawam. Direkta kaniya. Thank you kay Lord. Sa mong gihatag ka namang grasya sa matag adlaw. Thank you kay Lord. Bueno, ang siyatan po ka nitong hatagan o pagtagay na pinadakin ni sa usa ka lalaki. Patawag na sa nga Patoy. Kini buhatan duwa sa radyo ni Ray Arellano kaigsunan. Kaya atong sinder karon mapatawag ng kini siya og Patoy. Usa ko ka mangingisda o pobre lagi taon may pangandoy gyud sa akong asawa nga mo asinso ni. Ang tungod sa iyang pangandoy, oray nooy naghatag na ko problema. Pero aron inyong masabtan ako sa ginanon, inong ko ani pagsugod. When love was new, it was grand. When sarang gates at the bell, they were playing, we were singing our sonata of love. Why did we quarrel on part? What have you done to my heart? Now I'm praying, I'll keep singing my sonata of love. Love is just a combo. To lose would be too cruel. We can go on like this. Without you, how could I exist? Nothing to say, now you're gone. Nothing is left but our song. Yet I'm praying, I'll keep singing my sonata of love. Nothing to say, now you're gone. Nothing is left but our song. Yet I pray and keep singing my sonata of love. Pre! Uy, pre! Ano ni pre? Uy, kadagan ko na ni pre. Nanagkat eh, karon? Dali pre. Si Pritikong, siyara. Onya, kay daghan makayo iyang kuha. Mao nga gitagaan ko niya. Onya, para sa ninyo gitagaan po ga, gilainan po niya para nimo. Ha? Tagaan ka niya. Hatag ni para gyud nimo. Paano gini na ako, pre? Oh, pre. Nya giapilan gyud ka ni Pritikong ni kay pinangga mo ka. Tinoda. Oo ba, pre? Paugi kayo. Mayo rin may gisdas Pritikong ka. Pero may daghan kay kuha. Sabi sekreto na niya, no? Ha, skrito? Umbot lang ka. Pagkatan ulit siya. Karong bigay, pagtuon mo kaniya. Murag, mag-preserve to siya bali na ni Premiot. Mao ba, pre? Oh, okay pre. Ato tang karong gabi, ha? Di lang kakatamo ng gatron. Ato sila, ha? Dili pa kay gamito man ni Pascual ang pambut. Mas mayo, sad. Sunod adlang ang magamit ni. Mayo, hinoon. Ato katang karong gabi, ila Pritikong, pre. Okay kay, pre. Sige, agi-unti ka ka rin, ha? Okay, pre. Sige, arin ako. Salamat tadi, pre. Hala, nadagan ko aning isda dong. Hala, nanagat day ka ganina. Uy, si Pariti ko may nanagat. Dagam siya kuha. Tagaan ta diri. Si Pariti may nagtuhato da ni. Maubalo ka nindo tila managat no, daghan man kay kuha. Mabit na biliban ako ng Pariti kong day. Sige lang kay. At tuon may sila ron kay makikinom sa namo. Ang utana ko niya, unsay sekreto niya nga daghan mo siyang isda nga makuha. Abi ato na lutuon bay para makakaon na ta. Sige day. Ikaw lang ibala na. Pagtuwal niya day.
Ako aning frituhon, unya ang katunga akong tuwaon. Sige, ikaw na yung bahala, day. Sige, ha, kay. Anda mo kung daan niya akong pukot, ay. Pahit kayo mo kahintang kay managat ako taon ko. Pero nakapait gyud kay wa ko'y kaugalingong panagatan. O abang na taon ko pambot, o dili ba kuyo ko sa kumakumpare nga managat para magkabahin sa kugamay ba? Unya to. Ako ni, pre ha, pre. Ay, pwede ko nito. Ay, wag ka pala ka. Dagdag mo kitag balina niya. Di ba? Bakyo doon ako sa container. Balina, ng imyat. Mayo. Lahi ka ng dagka-kwarta na. Kay pakyaw mo lang sa container nga balina. Anal gina pre patoy, may magyanis pritik kong taon mga isda, kada itsa niya sa pukot. Ay, sus, nangagising lang ko ang pukot tungod sa kadaghang isda. Bilim na kay ko aning pritik kong, ay, porbida. Diba pre? Tanan akong bilib, hurot! Pritik kong, o na? Ay, sabay na, pre. Sige lang kagbili mga pre, bro. Huwag ikay-hatag-hatag na kong kwarta. Porbida sa na isda, ay. Murag nabali niya. Murag nabali day, pre. Imbis ikaw hatagan, ikaw naman inuwa ng pero may manhatag. Mayo kayo na paritik kong mangisda. Mura sa nig, kung uyuan sa una ba. O kung mangisda, uyap ko ito. Inig-itsa pala pasol. Sus, grapiha. Turi yung lima ba ka isda mag-ilog ng pasol. Grabe sa itong grabe sa kailang lugar. Pre, kay tinaganang isda. Dito, sa lugar sa kong tatay, dito sa Mindanao, pre. Lugar sa kong tatay, ha. Nagtugsaw pa lang ni mo sa dagat, pre. Ang mga isda, mangliksi, has, kagrabiha. Nusod sa kayan. Yeah, good pre. Nabawa mo, pre. Kanang isda dito sa inyong tatay, sobra na dito sa lugar sa kong tatay. Ha? Ano man? Ang isda ko dito sa ilang tatay, kung di mo ukayo ng isda, di mo makita ang dagat. Tahuan na! Aligli kayo may mataghigayon na gikan may managat. Bisan kinsa na mo makakawag ng isda, o gidayon man mubangka sa inom. Unya kay, o lagi ko kagaling mong bangka, may kuyog man ang ganila kung mga isda, si pare tikong o pare timi. Unya to, Dong, katoy, dali na mga onata. Unya na lang iwas sa imong pagpangandam sa pagpangisda para ugma. oh, okay day. Ray, Nga naman ka? Nitiurok mong ka diha. agay ko, sakit ako abaga. Nasobrahan yun na ako og birang pukot ganina. Kusog mong urang suog sa tubig. Pwede ba ko mamarahay og masahe unya day? Pwede man. Pero mas maayo nga mo inom ka og tambal. Tambal dayon? Mas maayo nga tambalan dayo na. Kay basin mo grabe man na. Unsaon na lang imong pagpanagat ana. Kani, imna ni. Alaksan FR? Para dali ang paghupay sa panakit sa kalawasan, Alaksan FR. Sulod sa 15 minutos, mahupayan na ang ipamati nimo. Maong imna na. Oh, day. Sayang sab kung di ko makatrabaho ug matungod lang sa panakit sa kalawasan ako. Ansa na? Kumusta nang pamati nimo? 15 minutos lang ni hupay nang ipamati ako. Salamat day. Adto ka mapasalamat sa Alaksan FR dong. Doon na tunay kombinasyon sa ibuprofen o paracetamol para sa panakit sa kalawasan. Maong ikaw lapan lang para sa pamilya nato. Kung musakit ang kalawasan, mag-Alaksan FR dayon. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Recorded by X Thunder Gaming. Nakakuyog ko sa pagpanagat ala ni Paritikong o Paritimi. Unya, Ang sabi, pre, ha? Mada ka pambot? buwa lagi pre. Gigamit mo sa tag-iyang iyang pambot. Mo ba? Diri lang kakuyo na mo, pre. Dako mo ng pambot. Sige pre, anal ko diya kay gusto sa kumutan-aw sa pagpangisda ni Paritikong ba. Pero may baw ko, usa may sekreto nga daggan ko siya kuha, pero may pre. Mo, dali. Kuyog lang diri. Sulitin ko nga eh. Pre! Mukuyaw lang gano'n nato, patoy, pre. May problema, pre. Awa. Why problema, pre tikong? Dali na, sakay na. Ari-tiris pambot. Dinili na, pre, kay layo na tas upang nanagat pa. Sige, dinila ta. Pre, naman na niya, pre, ha? Mayo. Kaya,
Pre. Umoy dong pukot, pre. Pukot ko no. Pukot, Ah. pre. Kong. Wani kinalahan na, pre. Saan na ito magpangisda ni, pre? Sama na siya. Di. Unsa na, pre? Adera, pre. Okay na, re. Unsa na, pre? Alay saba, pre, ha? Blasting nga to. Para ko itsa ni... daggan yung kong isda, ni. Wadi ka kailan ni, pre. Nilikod mo na, pre. Illegal man, pre. Madakpan ta na. Ganing isaba, usang. Sige na, pre, Timmy. Andama ng sibuti akit. Mahagis ako. Sige. Gising mo ito. Illegal fishing na ila, ha? Eh. Drogo! Huwag kong kalibutan nga mikuyo ko nila sa ilang pagpanagat nga maudit pa ilang paagi o sa ka-illegal na panagat. Huwag sila mahadlok nga mabutan sila sa dinamita o madakpan ba ka? O niya to? Pre! Pre, Pitoy! Pitoy na naman, mura ng Pitoy. Pre, Pitoy! Pagkuha niya ganang sudan nun niya. Pagkuha na sa para baligya, pre. Para nakikurta. Sige lang, pre. Thank you, pre. Ay, sa pagkuha rin, pre. Patay, sa bagay. Sige lang, pre. Salamat lang. Asa naman imong kuha? Wow, eh. Saywa! Pikuyog magkakanilang paritimi o paritikong. Kuyog bitaw ko. Unya! Waday ka nila tagai di ay, kalain ko nila. Tagaan man, pero... Ay, hukom dawat, eh. Nga naman. Di ko gustong makuha ito mga isdaa nga agi sa illegal nga paagi. Unsa illegal nga paagi? Ang tanang isda nga ilang kuha, pulos agi sa pinabutan. Ha? Hindi na ko magkulang sunod, eh. Hala! Naunsa buya in taong kapatoy. Basta nila kumkuyog nila. Ano diri? Nanay sinukad. Sa may sudan na to, dahil... Kita kag baboy? Dakpunon pang baboy. Nikuyog pa kanila, nidawat pa ka, lami unta kay kag sudan ron. Kay makabalikya man ta. Nya kay wa man ka mo dawat, hala agwantahan ang ginamos dihag buwad. Sige lang. May karoon lang, eh. Sige mo ito tang taon ng yung ni sudan, ha? No, ikaw, naanad ka ana. Maobitaw nang siga na kay ng mata nimo tungkol sa pagsige nimo kinaon na ng parat. Kung dili ginamos buwad. Ay, agot ako lang sagot. Ikaw lang uri agwanta ana. Ewan kung naiubos ako ako asawa, pero lisod sa kayo nga ma-apel ko itong mga bata. Sa ko, madisgrasya ko, mabutan ba ko, o dili ba, madakpan ko. Saan naman lang. Ako ginaiwa ko na sa asawa. Ang yaragit na makakuha ko dagang isda. Makakwarta ko o makasulan ko ito og lami. Kunya to. Nang pasing, kakuasa ko biskwit diya ng bi. Giluod ko sa kong gikaon da. Kay nga naman dayon sa dagit kaon mo. Da, sardinas na kitaon. Kabuhion na taong ko ng sudana. Kabihion man di ay kaon nga nung may kaon man sa Kung may kaana. laing sudanang. Ay pastilan. Libog ko ninyo ay. Parehas man ta mo nilang tikong og timi. Ha? Naglisod man hinuon mo. Pero sila si timi og tikong. Nay, ganin na. Ang asawang tikong nagpalit og karaoke. Karon na. Lingaw, nagkaayo nga magkantahanay na. Na magkantahanay na kayo. Nakuha po kuhaan ka ng dirig bergo, nagkuha ber, duha ka kahon. Ay, Unsaon, yabag man niya akong bana ng dalawang dako. ha? Kaya nga naman, naunsa madan ang bana ni mo, ima? Naunsa nas patoy? Recorded by X Thunder Gaming. Ay dawa good. Talawan lang na. Nagpinarehas na lang timig, tikong, nindot unta kaayo. Namo na diha. Unsa ang pagkaharuhay ninyo, dili mo man ang kamot. Daw, wag ayo ni akong bana nang may lang musot slungag. Ha? Unsa? Uy! Hinayan ang putanda yung gumba na! May mga ining dauban ni baya. Ha? Saan gawi? Ang buti mo doon sa ko.
Ano ambot man? Hilom di ay. Sa mga mangingisda din sa ato, no? Ikaw gid kinakapobrihan. Day, usa ko ni. Ingon ana unta ang imong buhaton parehas nila. Tanawa, pulo sila na sinso. Kita ani, asa man ta? Ha? Puto ba kita sardinas ani? Nung unsa man gaw, eh? Sino unsa? Tanawag na unsa na sila. Tanawa. Oh, tanawa, hindot kailang kinabuhi tandi ining ato ah. Hoy, awa ang bahay nilang paritikong, hindot ta kayo. Dapat sila bidyokihan. Kita, si Saray Kotog na to. Ni kasi Saray ganang nahimo nimo. Unya, awas noy maning. Parehas man sila. Yan, sa may kahimtang noy maning ron. Usan na likamot. Ah. Ha? Miyot. Asa nas miyot? Tuwa pa sa prisuhan. Wa pa kagawas. Gusto ko nga maparehas ko na nila. Asa ba day bugo gyud ka? Wa kay kartiyo, di ka kibang mo diskarte. Madugay pa tayo no, layasan ta gyud ka. Ima! Muna akong problema ron, kaya ako asawa. Gusto gud nga mahimo ka ng illegal nga pangisda. Na delikado kayo, oo niya ba? May nakasulti ra ba na ako nga si Paritikong kono, nadakpan sa tagabantay dagat. Una ako'y gipasangin lang nga nag-report. Sama tayo sa nagoy. Muna akong problema ron, saan man din ako? Palihog tabagi ko ninyo, kung saan man kong kamong pasultihon, Patoy. Sir, karong Si adlaw. Patoy Ate Pres. Patoy. Kadis Patoy Ate Pres. Kanang tinarong gitaon kay ni iyahang trabaho taon. Nya gi tintal-tintal man gud ni siya aning iyang mga amigo Ate Pres mo kuyog mga illegal nga mga panagat pa. Kaya di man gudahas Patoy ana. Karon ang iyang asawa mo ay gusto gyud kay nga maapil sa Patoy. Ging nang Patoy nga tanak warto ako mga amigo. Biasa naman sila sunoy maning. Naunsa naputol ang kabot sila miyot. Tuwas prisuan. Pero nya bagiing na bagi sa bugo kay wa kay kartiyo kabaw mo diskarte. Madugay Patoy layasan tigod ka. Ang tanong unsa may asawa Ate Pres. Wag yun, mao ni akong problema kaya nga akong asawa gusto yun mahimong illegal nga pangisda nga delikado kay na ayaw yun Mao toy. gyud. Ayaw yun toy. Kuya kayo illegal. Ayaw yun kay na toy. Kung sa'yo nang mapabuto ka, wa pa siguro mabutan ka, di ba? Mao ni yung mga amigo Ate Pres. Nga pungkol, nga kuan niya, nadakpa na preso, ayo eh. Bida, usar yun na toy, ayaw yun, bahala nag... Gamay na kuha. Gamay kuha, maso lang yun ka. Dinunay, kay namay higayon Ate Pres nga, swertihon gyud ka daghan gyud kag kuha labi nang tan-aw sa Ginoo nimo tinarong gyud mo ha. Tabangan ka Mama Mary koy tabangan ka nga daghan ka magkuha isda bam unsay imo ma yaw diha Natay ipaambit regulat magsugod ta sa Old Testament Genesis 1 versikulo 28. Ugi panalanginan sila sa Dios nga nag-ingon, panganak kamog daghan ug lukpa ang kalibutan sa inyong mga liwat ug dumalaha ang kalibutan. Kamoy magbuot sa mga isda. Ha? Kamoy magbuot sa mga isda ug sa mga langgam ug sa tanang ihalas nga mananap. Sa ato pa, ang pagpasipala nimo sa isda nga imong pabutan kay maapil magkamatay ka ng mga bagong tao. Bagong kanang mga itlog sa isda gulyat matal man ni kabuto nya amton nga na tay isda bam to illegal fishing kana mga gagmay ipanglabay ra man na di man na nila pilon unya kayo sa ako laging gibasa dire gingon mga kamoy magbuot pangalan kamo dagan kamoy magbuot sa mga isda ug sa mga langgam mo may pong sa ato pa og illegal fishing kani pagpabuto imo lang pamatay mga isda nga dili pa makaon ang mga itlog kung ilang mga anak kagagmay karon gawas ni ani mulikot ta sa New Testament Efeso 5 verse 33 apan alang usab kini kaninyo kinahanglan ang bana mahigugma siyang asawa sama sa iyong kagalingon. Wait, question, higugma mo sa siyang asawa. Ug ang asawa usab kinahanglan mutahod sa iyang bana. Dinhin ang question. Nga nahigugma unta ang bana. Una lugar tong gibasa partis mga isda. Si Patoy wala magpasibalas mga isda. Sa New Testament higugma ang gunong asawa. Nahigugma ba siya? Nahigugma. Ang asawa lamang gusto gyud og illegal kay gusto niya gulat dagang isda, dagang kwarta nindot og bahay. Bitaw, mga suyaon siya gud. Amo to sa tipong tana diya kaningon ang bana. Sugot ka parehas ka nga pungkol. Unsa to yung pangtana ni sugot ka, mapriso ko. Ya, sugot ka, mapungkol ko sa bogog yung kartiyo. Tingnan noon. Unsa pangtanan niya din ha? Unsa ba? Iyang pagutana,
mao ni tikong kuno. Ang delikado kaayo unya ra bang sulti dagat. Unya ako mo ay dara di ay. Ang iyahang kunong kumpare na dakpan sa bantay dagat. Unya siya mo gipasangilan nga mo nag-report. Unsa man tayo sa nako oy. Mao ni ako problema palihog tabangi ko ninyo be. Tambagi ko ninyo. Unsaon ko niya siya may pasangilan nga nag-report sa bantay dagat. Be. Kuan pa to eh. Atong basahon pagbalik pa to katong gingon ka ganiya dire sa Efeso 6 verse 14, busa pangandam kamo gamita ang kamatuoran ingon nga bakos ug ang pagkamatarong ingon nga salipod sa inyong dughan ug ang kadasig sa pagsangyaw sa maayong balita sa pagkigdait ingon nga inyong sapatos. Kuan pa to eh. Guys, good man diri ka pa katarong, guys good diri pagtuo, guys good diri og unsay nga ini ang kaning nahitabo sa mga asawa o kaning gipasangilan ka nga ikay nag-report, panangalitan o ipatawag ka sa barangay, imong isulti dito ang kamatuoran. O dili sila mutuo, naaran nila. Imong isulti ang kamatuoran. Kay, pero ang musulti ka, sorry, Patoy, para na ako ba, nung di lang siya musulti ba, basig inita niya sa siyang mga amigo ba. Hindi, panalitan, ipatawag yun sa barangay, kasi ako nagipasanginlan. Ingnon ako gawa kung musulti na siya, doon niyo, so kibaw nga, nagbuhat na silang mga inana, moanan lang siya. Oo. O ako kibaw nga nagbuhat pa na silang mga inana taon, ano, sabi, sulti na ko, kumpare ko na ako. Ano lang doon, kadang white lies lang bamba nga, dili na lang siya musulti, di na lang siya mag-apil-apil, magambot na lang siya, kay lisod man bam, inita niya siya mo, niya usar ba na sila ka barangay. Lisod kayo, tabaw na kakaroon panahon na kuot-kuot ang style ron panahon na, mao na nga magpakahilom lang ta, kung sa'yo ato makita, piyungon lang nato atong dunggan, niya pabungol-bungolon lang nato atong mga mata, di ba bam? Maigo ka sa kanta nga buta. Buta ka sa pagpakasala yung ana, no? Ana lang. Pananglitan gud gulyap og ibutang tangpunga nga. Gawas, Pablo, gawas og ang imo ng pamilya mo ilabtan. Mao na din na ana na kadiha nga mo kuan gyud ka. Barugan gyud na nimo, imo ginalabanan nimo pamilya. Pero inana, daghan ko sila ka, daghan na sila nga organisasyon mga inana ba. Para nagkaroon nga gipasangilan na siya, kuyo-kuyo na. Nya og patawag siya, pangambot lang toy kay para safety imong pamilya. Kay total wa man gyud siya magsulti. Wa man gyud siya magsulti. Pero sa ako naging katong gisgutan mga kamaturan, katong iyang asawa, ay kung kinang iyang asawa, di po mo, kuan niya, ang iyang asawa, mahimo sad nga mo tabang niya, maingon nga, kuha naman akong banaw, man akong banaw, nagpakahilom, raman akong mga rinang kuyog, kada kong iyang asawa, mulaban niya. Kada kong mulaban niya, iyang asawa ra ba, amot lang. Apan pananglitan patoy. Simba ko og pugson jud sa asawa Gulyat nga mo kuyog aning illegal ingnon tangpo nga maabot ang panahon nga madani gyud sa pagkuyog Gulyat. Nining illegal nga pagpanagat o mahitabo man gyud nga unsay nga ini mahitabo man gyud nga mahakuyog siya labi nag tuwa may naputlan og kamot tuwa naputlan tail tuwa nadakpan Gulyat. Simba ko og makutlo atong kinabuhi Gulyat kana maingon ana nga mamatay og maigo. Pananglitan og simbako og makakuyog jug ka patoy, simbako og maputlag til imong kauban niya ikaw. Simbako maigo ka naa diri ay. Ari nakas katapusang bahin sa Biblia ang ipadayag 22 verse 12. Si Jesus miingon, mobalik ako sa dili madugay nga magdalaganti aron ihatag sa tagtag sa sumala sa iyang binuhatan. Ani ka din ani na diri ang final. Karon timbang-timbangan lamang na. Ug ipatawag ka, maura giisulti nimo ang kamoturan nga wa di ka magsulti, wa di kayo labot. Ana lang toy. Wa gyud ka magsulti ana. Kay wa ko kay bawo nga nagbuhat sila ana. So ma'am, mao na lang to og Pero nang ingon ka Gulyat nga mga ambot lang dili mo kanang ingon ninyo malaki Gulyat ug maingon ka to sa kababay nga nahigugma kaniya. Tininoon ng inyo sa hay og atik na lang na. Nabi tinuod na mamay naagi ka nang higayon nga kanang mainlam gyud ka sa babae gyud. So bitinoon makakita ka kanang laing babae panlitan ko atik lang na uban oy. Atik lang na. Katong ako ang ex sa una sakto tong iya ha. Nga naman. Nga na siya nga dahatag man ako sa picture niya yang suwat dito sa luyo na siya nga kanang dili mo konsultig I love you kadi mga tinuod nga babae ako butang lang dali I like you. Sakto to gawa mo siya mamakak. Tinuod na. Pero tinga ako.
Ano man? Sa 5 niya kauyab, classmate man ni Anto Ate Pres, sa 5 niya kauyab kada Sabado, ari gud siya matug nga ako, nagkugma pa siya, no? Oo, nga siya. Isa, sugata ko alas 8 sa may Abeliana School. Sugata ko alas 8, alas 8:30, alas 9, alas 9:30. Moabot alas 11. Inigabot ko alas 11. Tana dong. Pikpik ko na ko sa bagas. Muna akong baliban nimo kung di kam suko. Ato ko sa yubi, nakuha ko sa uyab, hari ko sa kalus, kuha ko sa laing uyab. Nikuan, ato ko sa kalus, kung laing uyab. Di kam suko ko nga. Ano man suko man ko nga. Di mo ko tinood babae na imo kuan, babae man ang tinood. Okay ra siya ka. Sige, total, ano mo ko matuog nimo ka. Di pa lang bayo tiguang. Grabe ko kaya katulong manon. Kaya ko ang puzzle, tihon.